mga katugsok, welcome kayo no na karon sa balay sa ko ang igsuon karon mao ni siya katapusan akong i-upload karong adlaw. Pakita ko rin ninyo ron kay bawasan mo ba kung sa say kahimtang nako sa ko ang igsuon rin dapita no. Oh. Mao ni siya ako ang mga kapatid rin mga katugsok no. Daghan sa kay ay pasalamat diha kaninyo sa usab sa pagsubaybay sa kuan channel Tutong Tugsok TV. Ingon ma sa mon Janwa Mix TV 3 Bukak. Kini day siya naami sila trabaho ron inyong makitaan ang mga trabaho ani mangutan ako kay karon mao pay pag-abot nako nya gipalingkod ko dayon. Wa kay ko mukuha dayon sa cellphone kay murag medyo ko wow. Okay Brad, unsa to imong gitrabaho gani karon Brad? Nag-discard ka rin siya. Mao ni siya paningabuhi nga unsay nga nana? Pinupre nga, scrap. Scrapping. Scrapping together mga katugsok. Diya sa dang kauban sa diyahang igsuon niya po no. Hello mga guys. Kumusta ka mo diha? Lihog lang ko suporta sa Tutong Tugsok TV. Haron sa pag like o pag tanaw sa iyang salida. Pasalamat sa ninyo kay kamo ga suporta sa usab. Lihog lang kong suporta mga guys. Tabangan na to siya. Kung pwede lang. Kung di pwede, what time himo? Kung di pwede, wala na sa mahimo na. Okay, mga katugsok no. Sakto sa to ingingon sa kuang igsoon mo ni ako ang bana dahil sa kuang igsoon mga katugsok niya. Ang iyang asawa murag naasloyo raw kanang naasloyo. Day. Kuan sa imong istorya kung sa imo ikastorya ron bahin sa labaw na gyud sa tanan nga naman niya katong tuos lagyo nga amo sa mga igsuon sa pare sa niya kay makit-an mi gini nila basta mo tan-aw lang sila ani nga to ang channel Tutong Tugsok TV. Hello. Pakay sa do. Hello, taga Mindanao. Suportaran na to sila mga kaigsuonan ako diha. Ang Tutong Tugsok TV. Panawasan ninyo diha katong taga-bukid nga to sa layo. Dara. Dara por mi sa layo. Sa tanan nga nagtanaw ani. Bungot siya ako. Mao din isa siya ang anak nila kining mga bata aron si RR dayon si Toto o gatos ang usa ang anak sa ni siya hang ako amigo pod si Dong Nestor niya. Nasa iyang kuan ang iyang mga apuhan dito sa Mindanao. Makit-an ninyo ni naray yung apo ri tan-awan yung cellphone ay kinyo si Piata labi na gid mga igsuon mga bangkog iyaan. Aron na kuan niya. Usbo na ko ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa akong channel o pag-like. O pag-supportadagan ako pa nang pagkamilyang pasalamat kaninyo o i-shout out mo tanan. Iniguman anin sa lidahan hingalang no shout out kay kini siya. Ako lang ipakita sa tanan sad nga naa sa mga pamilya sa tag sa karon sila ko galingon. Ang amuhaton mao ni ang ilang pangabuhian. Kaya ako sa una ng agi sa kuana scrapping boy. Unya dayon. Murag ngit-ngit mo kay kung naong bentaha ino kay. Okay na ato darra day. Okay mga katugsok ni abot ni gyud ang hinabang gikan sa kitasan gumikan haron makit-an gininyo unsay ang mga itsura no. Mao ni siya niya usbo na ko. Daghan kay salamat kaninyo sa pagsubaybay pasuporta sa akong channel labi na gyud sa akong igsuon. Dera usba to imong gi sulti dong unsay imong ikasulti sa atong mga kaigsuonan diha sa tibuok kalibutan jud kakita nila. Hello mga ka-guys sa tibuok kalibutan nga nagsuporta sa Tutong Tugsok TV. Bugsok. Okay lang. Sakto sad. So, suportahan na to mga kaigsuonan ng ayaw lang mo kalimot sa pag-subscribe o pag-like o share. Anis. Sani. Bungot sa ukok ni Bungot sa ukok. Sige, daghang salamat to no. Salamat mga guys. Okay nya ikaw Brad, sa may kasulti nimo sa imong mga kapatid og mga kanan dito sa Mindanao Herbal Oil dito sa Cagayan de Oro City kay kanamo taga Cagayanon gikan sa
Syudad sa Cagayan nga nakaila na diri kanamo ingon man sa Barangay Kamakawan Relocation Elementary School o sa Indahag ngadto sa Kiliog. Abot pa man ni ngadto ko ang ipuy-an sa ko ang igsuon. Tanang ka manijag buwak diha. Ana ko diri. Hello guys, mga taga Cagayanon. Gayanon. Nga kuan ko niya Mga mga igsoon, mga kaliwa ay Oh, sa ato pa kay kahirapan mi siya tumang kasi disod no kay kini ring matagsar kay tama kay istorya og sa mga ani natural normal ba sa iyahang kung lingon. Ay dire ko mangutana sa iyahang kapikas kinabuhi. Minahal hantod sa kanturan, way katapusan. Hi sa mga kuan din ha, mga supporter ni Totong Togsok. Oh, mo di siya mga guys, ang ako ang akong mga sister. og sa Tagalog pa minsan. Ako mga igsoon, hi. Hi mo diha, suporta mong Totong kay tagaan na may anig fighter. Pungot sa ubok. Plahubog mo sa din liwat na ko. Karon mga katugsok no. Suportahin ninyo. Unsay Ako mga suportahan si Totong. nya unsay mga kasulti dai sumigsuon pasakamat sit out o unsa man. Shout out ako mga igsoon din ha sa kuan, mga silingan sa Cagayan. Hi ninyo tanan. Okay. Suportahin niyo si Totong. Oh. Totong Tugsok di no? Totong Tugsok TV. TV. Tanawan ninyo, i-like o share ninyo din ha. Okay, daghang salamat. Kapinsan, man, sa ako nang gingon karon ang ako ang kining ako ang manghod. Kung tan-o sa kuno sa iya istorya kay haron nga makita siya siyang mga pagumangkon sa amo ang pagumangkon diha sa Mindanao. Suspirtingin Sa na mo ni Valencia. Bayan, nag-apil mi sa among sikat nga artista. Bungot sa ako. Si Totong Tugsok. Pero nga istorya. Arnel, gipaningot ko noon may dire Arnel. Okay mga guys, kini sila. Karon pa gini sila sa jud ako na appeal sa konsilida kay karon pa sa ko naka are diri sa og kanang bakante nag-vlog ba para nga makit-an sa jud sa iyang mga kaliwatan sa Mindanao. Daga asa dapit kutob sa mutan-aw sa ako ang channel Totong Tugsok TV. Makita ninyo ni ang inyong mga parentes nga puyab-buyab. taga Cotabato. Murag Hi, taga bungot ako. Cotabato. Ako ni asawang Arnel Librados, senior. Bungot sa kok ni mo dai. sa iyang mga manghod. Subscribe mo ha sa channel ni Totong Tugsok TV. Mao na siya. Di pa oh. Lagwa pa lagi tadhan na pita to. Oh. Apa tatino. Patig yung mga gapa ha. Mao na siya mga katugsok no ang lig-on og solid sad sa nagsuporta sad sa amo ang Janwa Mix TV Tres Wakak labi na gyud karon sa ni apil gyud sila sa kuan channel Totong Tugsok TV. Nya sa ko nang giingon nga naami sila trabaho di ay nga gihimo karon sa katong scrapping boys tungod sa kining piningabuhian na to. Bahala na bisig unsa ang atong piningabuhian basta kuan lang kanang dinews lang kanang dili binuang ba sakto ni siya nga panarbaho kay ako sa una mga scrapain sa ko scrap ni siya karon makit-an ninyo ang ilang trabaho kini mao ni siya mga katugso ko nara dayo kani mao na sa gawas pero dili sa ko magawas kay og mugawas ko daghan naming mga scrap no kaning ilang gibaligya og mugawas ko dito basig maapil ako baligya sige. Daghan salamat usbon ako. Daghan kay salamat sa nagsuporta ug nag-subscribe sa akong channel. Labi na gyud sa mga kabataan ug sa mga kadagkuan ug sa mga katiguangan. Maoram na sila no. Usaram na. Okay, daghan ug daghang salamat. God bless kaninyo. Sa di pa nako diyon i-set out mo nya ako tong ipakita kaninyo ron ang ilang trabaho. Isumpay nako ug unsaon pagpamaagi ngano nga nabuhi ang tao ani kalibutanas gumikan sa pagpaningkamot niya dinis Dios. Okay? Totong Tugsok. A few moments later. Okay mga katugsok no, mao ni gitrabaho na karon kay undang ng uwan tanaway lang nga trabaho sa ako nang giingon. Akong ipakita ninyo ang trabaho sa kuang igsoon no. Cellphone mo. Mo ni siya gitawag og scrapping boy. Mo ni trabaho na ko sa una mga katugsok ko. Trabaho dire.
Para may palit bugas niya ba? Oh, pamugas sa pamilya para sa pamilya mga katugsok. Way Kay- bugas, way laog baboy. Og gala ay pangita ninyo ani. Og di kita magpuyo taw. Wa tay ipalit og aam. Dara isa mga katugsok, oh, duha ka tricycle ang ilahang gi kuan karon gikargahan. Oh, klaro kay mga tinusuan bisig uwan mga katugsok. Amo ning gitrabaho kay para lang mabuhi gyud atong pamilya ba. Oh. Di sa lalim mga katugsok. Yun ani gini siya ang mangita og kwarta para sa pamilya. Oh, kanao mga sino. Oh. Napaw. Ang nakarga. Oh. Oh. Niya. Kinsa sa tong gana mga katugsok sa scrap ug naamoy mga scrap diha nga karon nga nagkuan mo tan-aw mo aning salida ha. Mumpalit ni sila scrap. Ayaw niyo ibaligya og lain kay sila dili sad mo magmahay og sila may makapalit sa inyong scrap. Ani aron sa amo ang duol dinhi sa Balanban. Intiro Balanban. Kaya maabot mi sila og pang-scrap niya. Mo sa ni ang ilahang paningkamot o paningabuhi versus paninguha. Kinsa sa itong ganahan mo palit og buwak na say planter sad ang iyang asawa diri ako ang igsuon dito kung gipa kuan ganiha planter sa buwak pag kanindot sa mga buwak kana siya mauna sila tag-iya Ay, kami lang gihapon eh. nawa sila lang gyapon. Okay mga katugsok ko tan-awang mga klase-klaseng nindot sa buwak sad pareha sa datong ako ang gipakita ninyo nga gi-upload nga buwak lang gyapon sa ilaha ni Sisa Abukayan lang gyapon to porque ni Abukayan gyapon ni ang unahan ani mao na to ilaha ang trabaho sa ko ang mga igsoon ya kabangan sa kuno sila mas nindot nga mutabang ko nila kay haron sad nga maka ingon sad mo ba nga ako tinud-anay ko nga mangiskrapay sa dinhi tibuok Balanban. Mo na kinabuhi. Mo na kinabuhi nako sa ko ang diren dapita. Yun ani ang among pangita diri mga katugsok. Di lalim no. Giun sana nimo. Grabe. Mga sin. Grabe kadaghan. Mao ni siya ay ari gulo ko. Uwan ba? Tanaw makita ni. Ako natabangan mga katugsok kay mintras nga nagkasinguan. Ano mo makaingon nga dili ingon nga ang amo abuan. Bukas ni. Di sa lalim no mga katugsok. Nya. Sa katayaon sa amuang gibaligya, way labot ang nang. Taya ang kanisin, mas taya pagin ko abo. Mao ni nya. Kani nga video, gauwan pag yun. Kati basa ang artista. Okay mga katugsok no. Bandung. Tamad pag yung artista. Mao ni siya pinabuhi sa mao na atong ganyo. Ayaw makalimot sa pag-suporta, pag-subscribe sa akong channel o pag-click sa all video para nga nakitid mo sa ako ang salida. Nakitid, kompleto niya mao ni siya kinabuhi na mo sa amo yung negosyo ni siya pabuhi yung pamilya. O ni negosyo, kinsa to ganahan nga may mga scrap gas doon. Dirip
alikon ng anaon na mo suluyon ang naman na inyong mga scrapping kay amo sa nang tapinon. Grabe. Grabe tinawa. Okay, daghang salamat. Ako di ay si Tutang Tugsa.